Ka pagtarong ha, tuga-tuga magkapanugal nga imo mabawi ang kwarta. Daog na naman eh. Oh. Rape, rape. Nganong sige ko gilatawon ni mama ug papa, tinuod ka ko nilang anak. Hindi baka mas gwapo ko ni papa nga, pero yung ko gilatahon, sakitas kong mata oy. Irik, Irik. Asa no bugang bataa ka? Gusto no bugang pukulata? Nalan pud sa papa o unsa kay sugo ni kulatahan pug balik. Asa no ka pabural kag balik? Ayaw pa. Nabuang kang bataa ka, sugoon dati ka pabayaro kuryente. Wala mo kagasulti pa nga sugoon ako nimo. Abi na kog kulatahon ko nimo. Oh, makulatahan jud ka na kung dili ka motuman. Ayaw pud pa. Unsa di sugo nimo pa? Pabayaron ganiti kag kuryente. Gagay. Sige sige pa. Uy, hala. Naghanta. Kaning kwartan papa ibalad sa kuryente ako naghanta. Ang daghan ya. Naguli na ko makadala kong litson para malipay po sa papa. Oh, patay. Sprinta, patay. Tugi pre. Oh, nawa ha, widaya ni ha. Sige. Oh, sprinta, patay. Sprinta dong. Sige, daog. Ayog antok priya. Oh, patas pa. Uy, hari, daog na. Sutiya, oy, tapos kwarta da pre. Awan na, pre, daog na jud ko pre. Lah, patay kong papa ani. Wala na pambayad kuryente. Bunugan puguli ani. Saban pre, gadaog naman ta. Ako na ning kwarta. Na pre. Pre. Ari na ya. Ya. Ari na kwarta ya. Ka pagtarong ha, tuga-tuga magkapanugal nga imo mabawi ang kwarta. Daog na naman eh. Rape. Panitan ko aning papa ron kay ang bilayad sa kuryente akong giantak. Sige lagi ka na uli, Eric. Imo nagbayaran kuryente? Mauni ni tabo pa ang kwarta ibaliyad sa kuryente akong gihantak pumasing makadaog makapalit kog litson para malipay sad ka nya napilde man pa. Litsugas kang bataa ka? Ikaw akong litsonon ron. Mareka, lohod dili, lohod. Sakto na pa. Agray. Ayon ti ka dire para makat-on ka sa mong kinabuhi. Oh no. Gay, kikag ulo wala na tay kuryente sunod bulan. Imong isugal. Muon ti kag pansimbag aron. Para makat-on jud ka.